What's up mga kagahay, dati nadawat ko ron nga LBC box. Mo din niya pinada sa supplier ni Undoy mga cellphone ni. Dali ara ni abot agad sang gi-order mga 2 to 3 days ra, ang expect kay 5 days man. So ato ni i-check before nato i-distribute sa ijang mga buyer. Ako may ijang assistant auditor pa jud. Di magsilbig di mag-remit-remit. Kining nas plastic sigurado ko mo freebies. Kaya sale man sila mga bundle-bundle nga nabito mga freebies. Ganahan mo manan-aw adto ra man mo sa Facebook ni Undoy White PH no kalanda lami ka speaker. O ani ka cellphone guys, murag 5 ni ka cellphone. Kani relo ni. Kana mapi-freebie nga relo. Dya mo na kining mga cellphone kini isa ring buok. Kaya kining duha ka baga mao na itagduhang buok. So okay ka jo, walang labis walang kulang, kompleto ag mga gipada. Di pa ilang gipada nga cellphone stand. Hilig bitaw ka video. Dya na pa kay sandig-sandigan sa imong cellphone ba. So karang isa tang abrihan ni para ni sa ang customer walang iba Junjun's TV. Isugo mo kuno jag pa abrihan kuno na dya ako kuno mag set up. Mapalit kag brand new nga cellphone, hagag pagkaso kay set up ani mo butangan pa nimo mga Google account. So ato pang i-check og naba ka cellphone dani sud. Bitaw makagay kadaghan naman is Undoy nag-purchase dani supplier. Barato ra ba ni cellphone na mga kagahi. So 5 ra ag buok daani. Pero di ni sa pang hard game. Pwede ran jag mga game ginagmay pero di pa nang pang hard game gajig mga email nga na. Kaya gamay ra man ni capacity sa ijahang memory. So ato pa ni picture-picturean syempre nga na pa sa mga online seller. Bitaw ang isayid ni Maninoy. No video, no return, no refund. So kinahanglan mag-video ta kay jag kuwang 20 man ni kabuo. Return and refund policy. Abrihan. Oh, naka-video na kami. Di na tagisigan kay mo na importante. Sira lagi ara patuloy. So kini mga kagahi another extra na pud ni. Siya ro dito madato na ni adaghan na extra baligja. Kita mga kagahi na ba pa extra gastuson kinahanglan na pa ta extra nga kuan. Kining racket ba? Mga tops niya nga mga feet bitaw kanang uso bitos mga teenager karon pa 60. Siyempre kahang unang customer din sila tirig si Isaac si Rosalie Mayura. 20 ra ni kabukarang gi-check og okay ba. Kaya sa kuno hay og kuwangan. Markan siya hinuntas biyahe. Imbis kay magningo-negosyo ginagmayro makaginansya tuan hanos pagkaginansi. Di magsilbi nang ingana man negosyo to ingana kay na. Wa tay kaugmaon. O bintaha lang puning way kaugmaon no kaysa di na kaugmaan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ha, kompleto. Okay, paninda na doy. Oh, hala, wili ra kang tut Aisa. Ang blouse na? Anong kani may ganahan ni Aisa, mga size. Ngani si ganang Aisa. Boss Madam. Uy, di pa ko boros. Sus, akin With the boss ninja. Hoy, di na. Hoy, unsa may pangan diha? Secret. Karon mga kagahi maghimo taglana pang haplas. May sugo sa ato ang ginikanan kay ingani mo kuno maghaplas-haplas mo kuno lana. Ato ang gibuhat gisugo naghang bana. Iya bag ako magtuad-tuad na nagbinunutan ng lubi. Di pa taon pwede mga na kay kuwang pa. Sumaw to ajang ginang adto ra magbunot atong lujo kay rong di magkalat-kalat ng bunot. Yawa na may mogamit og bunot karon di na ba pud mangilog bunot, grabe improve na pud mi oy. Isa tong ganahag bunot na kuha alam ninyo dari sa mga lujo. Kay basin dayog na paghapon mangilog bunot rong panahon na. Way siguro. Bitaw kaning duha ka buklubi hang lanahon kay ang ra pag usara. Igo ra man sinijang mo bunot ning mubuka. Na may lakaw ni hang bana sumaw to ning ko nga. Sa di pa kamulakaw bunot sa daag lubi. Mga baji ba may dari na nga bilin. So nga na rin sa mga kagahi, simple ra ka magbunot og lubi na gani iban kibkiban ra. Kuyaw ka no, grabe ngipon na murag atsa. So na ra ba ni lunok unsa mga kagahi? Lami ra ba ka jug lunok? Pero kay ato maning alana hindi atong apaguron gamay kay ug di mo apaguron basig mabahog atong lana. Kinahanglan ka nang grabe ka jang pagkalana. Pwede man nimo sa humuwan og mga dahon-dahon. Ano ting haplas atong pugan. Bitaw ba unsa ni pagamit? Butangan pabuti siguro ning mga dahon-dahon lagi. Kana bang mga dalid-dalid sa mga sagbot. So lami ra ba ka ni mga kagahi og naibot-bot, naghuwat kung nabay bot-bot or gitawag man anilag buwa. Basta amo adari, bot-bot gaji tawag dana. Pero maragwa panika pa may terek. Katong tegkan kay sigurado jud na bot-bot pero wa pagka jitam is og dako nagterek. Di ana bunot ug sa tong ganahag bunot diha. Na ba jay tawo nga naa nagjug bunot gaji ilo. Bahalag magkabulingit ng kunot. Kasuway mo ko daning bunot sa ano may lami kay magabulingit mag imong kunot daghan may mumhus bunot mamilit. Oops, excuse me na nga diha. Nagaban kay makarelit baza pod. Kay naagyan ba silang kinabuhi nga ni nagbagnud og bunot sa kunot. Na iba na di na yung taon mo angken.
Ako angken ko dani pero maajo na lang pud ni kay sa bato. Nagajiban bato gajin mo ibag-id. Maajo pud gid pa malaksi. So aga ko dani nga time mo ara gasilpon red na ako dito sala. Grabe dali ara man taning trabaho alagi di pa mo bangil lang ti dyan. Jawa pa po ko palihik-lihik as ang doktor kay di para budget time. Likado mo ko mo sobrahas kahaga kay magawas ang bata. Ako lang man makagay gusto na gadyo ko makaanak karon makalinggawas na ko grabing bagata murag hangbugan og naglukdog 20 ka sako. Pero man tayo mahimo kay di pa man jud time, di man jud sa mugawas og di pa hinog. Kuwang pa man gud pod. Basig mga katapusan pa ko dani makaanak. Kay mo man gud na yung Judith tihang mga dapita. Pero way siguro basta na makaanak tag 37 or 38 weeks, okay naman na survive na magatang bata dana. Tiya, man nagbunot ang bana, marag adto na ni sud magbuka. Ato pa niya pakudkuron daan, tiya baga jag ako pay pakudkuron. Basta ako dani igo na lang kung mula na dani. Kananan po kog lunok, amo man ang kilawon ng lunok sa una. Gusto man ta may maglatik, di may ka-afford og kamay sa una, di maglunok ra man may aglunok may mga kaan-kaanon. Tiya, inam-inam pagkagawa nga naman sa ilami ng ingani. Ako di kumuangay na mo inang basta ingani ng ladya na. Lami ka jutong buteng, labi nagbago pa siyang ipo. Sus, makawa ka jutang haw, labi nagbugnaw. Madyo lang magdi ni hagad niya tang lubi kay arong daghaglan na. Kaya di ra bajid mula na og hagad. Mailhan man ang hagad nga lubi kay inigud-gud nimo mukalitr kalukat. Matangtang bitos dahang bagaw. Pero lami ra bahinon kan uning hagad nga lubi kana mga iburang kilaw-kilawon ba. Sus, taon pag ang bana luoy kabulingit in taon kay gato tini imong pud dito ga bunot ay sinilas di isuot busaay ng tail mura nagtiil og kublan maglaag man iyon zaman ang kapasagos sa jag trabaho di arong sugtan bugoy ka joy nga naman mga bana kay makalitra magkaaptik basta na ilakaw kaya nga kalibkib uy wala bagid ti luka ako makudkud wa magid mabilin sa una kay kusog kadto ko mukibkib daan ang kalibkib kaso karon di na ko kakibkib kay nag veneers naman ta social man natang ipon kibkib na to danya wa na bagli lami ka ni kilawon ning lubi uy. So, di na ramang gazeta magkukib-kib daan eh, kaya na, sayang na atong veneers, sponsored raman na atong veneers. Tiya, kuya, wakadong singat, good ang aptika, kaya na may lakaw. So, after na may maniud tunahan at sa himuuglan na mga kagahi. Yes, Aliana, kay kuya omanis Aliana ng mukaan kaya tagduha man ka oras, pero may bilin sa lamisa. Grabe man kajabag-jabagan ka adyo. Aga ko kinahanglan 11 to 12 makakaon ang gajugudana kay nabad ko imnen nga tambaw. Kita mo ra nagitakluban dana mauna aglubing kinudgod ni Undoy. Mao na tang malauman karon og lana. Aga ko excited ko slunok kay mukaan kog lunok. Mura na tadani gwak-gwak di lana naman. Aw mahimo mo pud imong ipangluto. Ipang pirito nimo sa buhad isda baron nga na pero nala may baho gamay pero lamin nunto kay natural. Naanad miligitas uwil nga tang palitos tindahan nga way baho. So ato na ning kamutan mga kagahi butangan na tagasang baso aron di ka jud daghag sabaw. Kay mo nga daghan og sabaw arang kadugay mula na. Abtan pa kag siyam-siyam. So usara ka basong ispiso unsa sapod ka basong lasaw. Iga magkumot gani isit aside na tagkinungot sa butangan na pud nataglaing tubig. Ano sa takay murag nakapanghingog mura ba ko ganina. So ana ara kamut-kamutan ra nimo jarang magawas na isang duga. Kadaghanan sa na imo piso-piso kay naara ba na jag duga nga pinaka duga jang taman nga pinakalunok. Njag feeling mo ning gawas na tanang duga aw ay mo na putong asaon. Grabeng lami ara banig mo i-treatment sa imong buhok. Sus murag jagag model sa cream silk. Pero imo lamang saon kay magputi-puti mo ranja kagikas pa. Kasuway ko sa nagmiskwela ko magputi-puti ang buhok. Kay diretso man ang pugkon ko nagsapaw di man saon. Naghaling de ko daan mga kagahi. Kay madyo na naghamagkumot ti ay nanay gadilaab nga kadyo igo na lamang itak-ang. Pero man nagkumot ag una. Kuwang naramag katong ikaduha katong lasaw isag hapon ka baso atong ibutang dadto. Tiya grabe daghanag kahoy sila mader oy. Di ra ba ka kumpiyansahan nga ni mga kahoy final kay usahay poy aghas. Labi na gyud kusina na mga buho-buho unsa mukamang ba jara to na mo pud na. Grabeng kuyawa ka jud matuhakan ta. Kining mga kaldero mga kagahi pasensyahan na ninyo nga dagtum na tanan. Wa agad si kaldero maputi ba sa aris kadyo itak-ang. Nay mga dahon da ari kay gapais buti silang isda. Kaan mo pinaisan. By the way, mga kagahi asa day mo nagtan-aw karon pwede ra mo comment tas ubos og asa mo nagtan-aw karon. Kay gusto ra po ko makahibaw og asa mo dapit. So pareho man day may daning way lukay so karton na lamay tang ihaling kay naman sila daghang karton. Kini lagi magsigig uwan lagi makaangin ba di ta kasilong og lukay. Di may lighter dari bawal mo kag musigab ning lightera. Pa mo nanay sa gawas. Diyan man ang dadon-dadon ng lighter usahay. Pero murag duda ko reject na ning lightera murag di na ni musiga. Sagdira man ato sila mag-i-file da ning kahoy daari. Mo sila ob nagtang karton nang ipaslak dana. Bawal mo ka puning kahujag maniga ba ni? Namo pi kahoy nga kapalami-lami rag porma pero di man pud musiga. Maayo ra ni ipus-pus. Pero maila man ni karon tan-awon nato. Nah, tuwa lagi dilagi mo andar. Nakay lighter nga bag-o nay? Nakay lighter nga bag-o? Ay sus kay deram dag lighter nga bag-o. Garabing pagkatagna agad nang wana hinungdan tong lightera. Lay may puning karton hinon ihaling kay dali ra man ang pud musiga. Mao man yatang second option jud wa tay lukay.
Pero ang tanam ra kusog musika ning kahod kay gaay na, dali ra ni sila ob. Makagahian sa ingredients sa injuhang lanang panghaplas. Naman to giingon sinanay na hangangan sa kahoy. Nakalimot man hinuumpog og hani ra kadto. Agharam gadzing giapas na ni aglunok ra man gajud kay murag baho maglanang pang nudnud uy. By the way, tiwaso na natag sa. Kay gamay ra to kaadyo ag espeso ra to kuwang paglasaw. Sayang maputong sapaw kay napad si matiti dadto kay lunok pa to kaadyo ganina. So atang asaon og maadyo. Make sure pad hindog atong mga gamit kay kanon ra ba natag lunok daani. Pero way lamig lunok dani mga kagahi kay pagad paghuron man ni gamay. Pero bahala na makaan gyapon ko kay lamig kaaglunok dugay na ko ka kaaglunok. Aki diwa na gajud ni ato na gajud ni baboy. Di ra pa pud pwede bisag asar na ilabog-labog kay puy-an pag umigas. O di ba nagkusugan ni sigam reg kahoy. Dita pa langan pa mga kagaya ato na nangitak ang niyatang kaha mo na yato ang karawan. Di ra pa pwede kusugan kajug siga daan ni kay mo awas. Jabunan na nato maurus ra gajud ni ron sa init ng kaha. Ja. Ingan bitaw ko maurus kay hamatong gitak ang tong kaha arang inita naman to. Sige raman importante humana katang kadyo. So mga nahanglan na pud na nagluwag nga taas kay di ra bata pwedeng magbanggas init. Daghan na ra gajud kaso nga nabangga bitaw ag tijan kanang beres na daot ag bata sa sud. Manang kita di jud ta makumpiyansa. Una pala man luwag nga na po kami trus mo ra jang gamiton dani. Sa kay wa man magpalajo laman tagamay. Na ingan ni mga kagahi ug mubukaw imong ganaon kay jag mo awas. So ingan ni naramang gibuhat dakos pikas haligi hagkamot ra hingi pa buwad sa init. Pero dali ra ni mga kagahi kay gamay ra man. Ang makalangan man kog maglana mo kanang daghan na gid yung isabaw. Bug at taghang bugan huway na kadyo ibarag-barag og dugay. Pero dali ra ni siya lagi wara ni 30 minutes kasuway na ko ngani basta kay maadyo laman agadyo. Gani na maadyo tong panahon karon ning baga na pagdagem. Murag pa dong na pud nimo beuneup. So nga nanganangan ra na sa mga kagahi aron di siya mo awas. Dami ni ingani og dako imong kaha kay dugay ka awas ngani sa ahang gamay kaha. Gamay rang sila obo ana awas na. Init-init na jud gamay mga kagahi di ra pata pwede mabangga so manahang gibutangan na magtaklob sa kaldero nakatabang gajud pud. Mo ni katang lunok mga kagahi medyo pagad-pagad siya kay mo may giingon ni mother kinahanglan ingana kuno purma kay aron di mabahog lana. Pero nabay pagad og di sa taong sungkaban kakanon na ko kay grabe humuta kaadyo. Sus kinahumutan kadtong lunok so wajin ninyo paglunok pod grabing humuta makatintal gajud kaadyo. So bali ilain na ning lunok kay kaning mantika may atong ibutang sa atong silanan. Pero before na ni ibutang mga kagayahasan ning pabugnawon uy mapaslo ta ning kagwang. Kasuway na ra gajud na pasok og ngani sa una sus grabing kayaya ra gajud kaadyo. So pabugnawon sa nato si jaihan nato balhin og sudlanan. So naman to nag-ingon dari nga nabuhi kun may kukok. Di na sa kukok makagahilimu ko na siya. Dapat magazad gi-free na namo. Sa istorya dani hinatag ni sa igsuon ni father nga laki. Nga wa na yung taon to na ning taliwanas lain nga kalibutan. Diya ang father kay butaman. So ag tingog dani mo ra yung taon yung handumos sa igsuon. Kasi tatay na laman yung taon na bilin sa yung igsuong laki. Wa na yung taon nga abroad na. So mo na nga mo ning gibuhi ni siya. Pinili ni yung taon ni siya igsuon. So balik tas lana kay na bugnaw na. Aglunok kasi hang giuna kay kakanon gajud grabe jung humuta mga kagahi wa jud panamot bot ninyo. Kasi ni kanon kay ara gajud humuta. Although sure kung nga marapait-pait gajud ni kay gipagad man lagi pero wala pa rin makakapigil arang lami ag jud humuta jud uy. So gamay ra atong nalana kay duha ra man to kalubi. Pero okay ra ni uy man jud isa ka galon baday pay kinahanglanan nga gamay ra man. Padaplit sa kanha diha kay balikon ra kanha unjag mahuman ko dari sa dari hanglana. Ari ra na tayo isud atong lana dari. Ato pang asaon kay mga sagol pag mga lunok. So nga naran sa mga kagahi kinahanglan ratag saanan lamin tatok sinina no karong pino saan ra nagutron jag tela karong wa jay masagol bitaw nga item-item pwede ninyo sa prito og buwad kung ay gwa kay kwarta daghan kag kalubihan or daghan kay pinuwa kang lubi o maglana ra ka mao lagi pud banggal lagi pus init o dali ra man hinon pud maglana basta kay gamay ra og dinaghan murag dugay siguro pud mulana gamay ra man tudo ra mang buok ay ginuga dinali gadyo ko ka excited ko mo kaas lunok pero ara man pagkasayang kay napang pinagtuto pero pagkaadyo no gatang lana. Humot ba sa hinuon pod? Dili ora giingon ni nanay nga og imong apageuron humot jud siya. Kanang ubang lana nga lain og baho kuwang to sa pagkapagod. Kinahanglan todo jud imong pagkaluto. Grabe magajing humuta oy di man ko makamove-on lami man imnon. Ato nang takluban mga kagahi kay di ko kabaw na ni kung saan paghimo. Patudlo sa tanan mga expert just taring na paghang ilot nga murag nasabot sa kaldero. So karon lauman na ni nateng ato ang lunok nga nangapagod. Pero ara magyapong lami ara magyapong humuta oy. Karon ato nang atilawan og madapa bani or grabe bang paita. Grabe tinagudtod magagi arang lami ang mga kagahi di siya pait. Aw na ay pagkapait-pait gamay pero lami gyapon kadto mo tigbabaw jud jahang kalami kasi siyang kapait. Nga antanin jo. Arang lami aning lunok. Uy, paglunok mag-enjoy diha pero adyan ni jo pagura parehas ahe. Duha man ni igo ning ahe lunok maniglana. Ug lunok ray magyapas kana igo-igo ra jang ma-brown. Jaglana pwede ra to nimo hisos imong buhok arong maimpas ng imong pagkapagang nga buhok. So maora to magkita lamang sa sunod mga kagahi.